Kel, kel, kel. Bukel, bukel. Mana dari pada tinggalkan tak ide. Ini video ni masih dilakukan. Selamat. Kurang jay bukel. Tapo-tapo. Ay, mas. Kurang jay bukel. Oh, kurang yo. Nung nangis si jay bukel. Ay bungat lomboy. Anyuk gaita. Tanong gaita. Ay ipong gaita. Ay sikong gaita. Oh, dito na para kang hindi magmahal. Important gaita. Nagdabot Amerika. Naprito gaita. Kapatid mo ba? Mani-mani yo gaita. Oh, alin ka? Mamatigaan gaita. Matitili gaita. Ay napagustuhan gaita. Di nagpau-pau gaita. Oy, anak ko nang na awatan. Ay nunananaw ma. Ang pinagnanaw. Kamukha-mukhang sumpot di ba? Hala ulitan. Nunang jay mali. Panini mamday. Hoy! Ay, okay, ako. Napasaw. Kay di mana tipambus-gus tuangaon. Ay di napasangaman eh. Among dyan naman eh, no, madina agutang na kunada. Napasan no ko na yan. Ay, kasda. Hala ulitan. Hala ulitan. Nung nabasa jay mali. Ay ayok day. Ano pa? Nung nabasa jay mali. Bagyo day ka. Bagyo na amin. Nung nabasa jay mali. Ang pinapasama na. Ay, sumagustuhan. Kaya kaya ko dyan Kaya ako. ako di nagkuribot-bot. Oh, nagkuribot-bot ka na. Hala ulitan, ulitan. Nakabago ka, ah. Nagkuribot-bot. Nalata ko na. No, sorry po. Nakabago ka, no? Hala nga ron. Nagkuribot-bot na naman. Panini mami day ka. Uy, amo yun na iwas na di kuribobo nga pakbo. Wow, pakbo. Pakbo. Katarong. Uy, ano sa pinakbo? Ura ayok dyan apagkag nga man, hindi mo yung baga. Ayun na yan. Awan Ayun na yan. ka. Ayun na yan. Among tulak. Among tulak dyan. Ati, ati, ati,